Sa una ug karon murag layo ra kay diferensya kay sa una dagko kalin karon ginagmay na lang jud kaayo unya giulan pa jud og sayo sa bag-ong pwesto uli og sayo good morning mga paps sayo ko ni mata karon kay sayo ko mangumpra wala man gud ko kapangumpra gahapon kay nagdahom ko nga palito ng food cart nindot mo na mangumpra ka kada hapon kay nya kabuntag di na ka magkarakara sa imong paninda sayo lang po ko ni bangon ko ng adlaw kay nanawag na si mama kay magpailis og diaper dili na man gud niya kaya na moilis nga siya ra isa kay paralisado na man gud iyang lawas pagkahuman naglungag na lang po ko diretso sayo lang pud ko naglungag kay na ako estudyante fast forward wala na ko ka-video sa akong pagpangumpra may diretso na lang ko sa akong gipwestohan mao di ani ang ikatulo na kong adlaw diri na pwesto sugod sa uno na punta ini pareha sa una na pwesto gikan sa hinay hangtod nga nagkakusog nagkadugay pero karon sayo ko nakapanghipos ani kay sayo pud kaayo ni ulan maayo na lang pud kanalin-halinan pud ta tinagsa ang laban lang jud ta perminti ani ug dili lang ta magpakawala sa paglaom bisan daghan lang gyapon kaayo mga tawo nga kusog kaayo mangdaot realidad na mugunda sa mga tawo karon nga kusog kaayo mohukom o mangdaot sa ilang isig ka tawo nagsalig lang sila kay wa man sila gitagaan og mga pagsulay pero motuo ba mo diri sa Facebook daghan kayong pwede mo follow nimo pero limitado ra ang pwede nimong ma-accept sa realidad sa kinabuhi daghan kayong pwede mo follow sa atoa daghan kayong magsunod sa atoa pero limitado lang ang pwede natong mamahimong tinud-anay na higala kay sama sa Facebook daghan kayong pwede makakita sa atoang mga post pero dili ka pwede na magdahom nga ang tanan nakakita sa atoang mga post magka-like or magkaangay sa atoang mga post so sama sa kinabuhi daghay pwede makakita sa kahimtang sa atoang kinabuhi pero dili ta magdahom nga ang tanan nakakita nalipay kung sa asa ta or sa unsay naa sa atoa sa Facebook daghay pwede mag-share sa atong status nga gipost pero dili ta magdahom nga ang tanan nga nag-share maayo ang tumong kay ang uban buhatan kag laing caption hinungdan nga mabago ang pananaw o pagsabot sa ubang tawo nga susama sa realidad sa status sa atong kinabuhi sa kahimtang sa atong kinabuhi daghan ang pwede mo share ani daghan ang pwede nga mobatbat ani ngadto sa lain pang mga tawo apan dili ta magdahom nga maayo ang ilang tumong kung nganong ilahan ning gi-share kay ang uban buhat-buhatan kag laing istorya hinungdan nga malain ang pagsabot sa ubang tawo pero kabalo mo unsay nakanindot sa Facebook pwede na nimo ilak ang imong profile aron piliun lang kung kinsay pwede nga makakita o makasulod sa imong profile kung kinsa ray makakita sa imong mga post sa tinuod nga kinabuhi sa pagkatinuod pwede na to makandaduhan o itago na lamang ang mga butang nga dili ta buot nga mamahimong dayag sa uban mga panghitabo sa ato ang kinabuhi nga dili ta buot mahukman sa kadaghanan kay sa pagkatinuod dili tanan natong kadaugan kinahanglan masayran sa tanan kay dili tanan natong kadaugan ikalipay sa uban lain pay ato ang mga paps nagabin-an di ay kog uli ani gikan mo gunang umpra ani god wala na ko magsakay sa akong traktara kay parte na mahala sa gasolina kung nag-commute na lang kung nagsakay na lang kog pedicabon nya nagdagdag na lang kog isa ka kilo diri nga isaw kay sa gulan na lang kog isaw ako ang calamares ug mao ni akong gimarinate karon o duha ka bawol ug mao ni akong isaw wala lang sa nako nagamay ra akong gimarinate basig dili mahurot ampo lang jud ta ini ug maintag mahurot ni ugma nga malin halinan tag daghan ug kana lang di ay mga paps daghan kayong salamat sa pagtan-aw pero dili lang ko magdahom unay mo tan-aw nga video pero bahala na basta importante makahimo lang kog content karong adlaw